Mga bay, hapit na sad ang ting bakasyon tungod sa Holy Week pero nagkadaghan daw ang mga nabiktima aning tourist scams sa probinsya sa Cebu. O mao ka nga karon ang Department of Tourism nilunsad og bag-ong programa pangkontra ani. Para sa kumpletong mga detalye mo balita ani gikan sa Cebu City si One News Cebu correspondent Dale Israel. Dale, bay unsaon di pagkontra ning mga gapang scam sa mga turista? May hapon diya gilunsad sa Department of Tourism Region 7 ang Turista Iwas Scam Program. Gituyo kini aron batukan ang nakadaghan nga kaso sa pagpangilad sa mga turista, labi na sa mga online booking sa mga hotel, resort sa Cebu ug Bohol. Sumala sa mga report gikan sa mga hotel resort, dako na ang problema nga nadala sa mga scam ug faking bookings nga nakaapekto dili lang sa mga turista kun apil sab ang mga negosyo sa turismo. Base sa datos, maabot sa 26 ka mga establishmento ang naapektuhan sa mga scam gikan sa milabay nga tuig hangtod karong Marso. Adunay 198 ka mga insidente sa scam ug miabot sa 1.22 million pesos ang kwarta nga nakuha gikan sa mga scammers. Tumong sa programa ang mapugngan o papaminusan ang ingon nga nga mga insidente, apil na ang pagtubag sa mga kaso sa impersonation o pagpakaaron ingnon sa mga lehitimong negosyo online. Gipasiugda sa mga otoridad nga importante ang pagpalig-on sa pagsalig sa mga consumers opisyal o lehitimong online platforms. Usa sa pinaka-epektibo paagi aron patukan ang pangilan mao ang pagpakusog sa kaalam o public awareness. Tudluan ang mga turista kung saon pag-ila sa mga faking bookings. Kung mabiktima sa pangilan, mahimo kini i-report sa hotline nga 1326. Pinaagi sa maong mga lakang gitinguha sa mga otoridad nga mapabilin nga lig-on ang masaligan ang Central Visayas isip usa sa mga pangunahing destinasyon sa turismo sa nasod. Mao kana ang pinakahuling balita dinhi sa Cebu. Balik sa mga chiki. Daghan kayong salamat bay ha. Mauto si Dale Israel gikan sa One News Cebu.